Karon ding adlaw mga idol, magpailis ta sa atuang ligid. Wala na spike, nipis na. Mauni nga brand ato ang nabakal mga idol, Maxis. Ang size niya mga idol, 90 by 80 by 17. Gikakas na ang daan nga ligid mga idol. Dasig ra kayo kay machine ang gamit. Gipahid-pahira nagtubig nga may sabon mga idol para dili sapnot ang pagbutang. Butangan dahil sigilan mga idol, goods na. Pahanginan, takod ug balik.